welcome, Kenti! Hi guys! Wow! Wow, di ay. Pero na ko'y question ba? Unsa kaya nang please help me welcome? Nganong tabangan pa mo ni welcome? Kay para polite. Ana na siya. Ako na sa introduce akong self. Oh, sige, go. Hi guys, my name is Kenti. Pero nasad ko yung podcast of my own. It used to be podcast ni Kenti, pero karon kay Talks a Lot with Kenti na siya. Nga naman. Kay Talks a Lot man ko liyan tumaring. Lisod pod og drag a lot nga di mo ko mag-drag there. Anyway, my listeners know me as DJ Kenti. They call me DJ Kenti. So, hi, this is DJ Kenti. Nag-cameo ko karon sa KATIKaran Season 2 with DJ Katik. DJ Day. So, Kenti ka nang nakita na ako ba? Nga ni-graduate na day ka kabatch namin ni Kenti pero wala akong graduate ro nga. What if kanang dili ko gusto magpa-control sa calendar? Lisura mo sa first question. Dili magpa-control sa calendar. Actually, kuan siya. Kung mahingon anak kay... Actually, kanang based on personal experience medyo naragid ko sa privileged na position kay I could say na nag-juggle ko og work, nag-juggle ko og content creating and gymming and being healthy and school. Pero naagyapon ko yung murag sense of control with my calendar. So, mo na siya kanang sometimes ang pag-control sa calendar or controlling your time, dili bitaw jud siya kanang up to us. Nagid tayo circumstances sa life na dili na to makontrol. So, dili jud siya advice nga akong mahatag but I'm just grateful na makontrol na akong calendar. Grabe ang sagot. Congrats guys, type congratulations Candy kay bag-o ra jud siya ni graduate. Grabe. Salamat sa Diba tanan. kayo siya nagbuhat niya to na Salamat guys, salamat best friend. Love you. na wholesome cut on cam. Yes. So, si Kenti, guys, nag-ila-ila mi yan niya. Wala po dito nagkuhan. Sa season 1 ba na remember ni mo nga, wala na ko na-explain sa ilagi. Unsa na to pag-ila. Nagkuhan dahil mi, nag-dive. Nato may bolboal, nag-sardine run. Dili. Nag-dive. Nagmulabit mi, nagmulabit. Nangita mig mga chika. Joke lang. Kanang, nag-ila-ila mi ni Kenti through internet. Kanang, kuwara, good, like, sa ganay ka na mag-comment ka mo. Yes, ma'am. Napansin ako kay supportive kay siya nga pagka-friend. Tapos mo to nagkailami tungod sa KATIKaran ra po. Di ba first na to kita kay sa third wave. Sa third wave. Sa third wave ka. Ganong third wave na Kay aesthetic mo nilang set up sa cafe. Bantog lami lang coffee dito Pero lang food, wala po katilaw. Lami sad guys. Nakatilaw ka? Aha. Lami ang chicken pesto sandwich tag 150. Na sila ibes. Naagi. I feel like Yung nakakaon ako dito. Nakalimot lang ko ron sa. Pero bitaw na dito may first nag-meet sa third wave and then gikuha na ko siya sa podcast. Kaya naman ko siya podcast. Parang yung podcast kato yung gi-mention ganiha Talks a Lot with Kenti kay naghatag siya ay nagakuan ka no naga-self kuan siya dito self-help something mga advices and all. So hala ko nga what if ko na to si Kenti pero magbisaya mi sa kani nga episode kay para mas kuan siya close to home kanang nakadug ba ako sa mga podcast jud na may ko sa mga podcast. Tapos na ako question Kenti ba? Asa nimo na kanang makuha good na drive to like hello kani atong topic ron and let's break it down. Ganahan ko sa question kay murag gina-ask na ako akong self ba kung asa ko nagakuha og kana mga topics pero usually nagakuha jud og topics based ra magid sa personal experiences dai like kanang sa una like last year kay murag maguguggikan ato fresh from a relationship breakup ba nya murag ang akong coping mechanism ato nga ginagamit kay kanang mang-chat og si bisag kinsa rin mag-date bisag kinsa mo gora bisag asa murag nga na ba nya when you do these things be kay murag na kay may balance imong self na ay times sa murag unsa ba ni siya nga kanang di naman ni maayo akong gipangbuhat so kanang mga ana bitaw na murag akong life last year kay very centered with men so kana siya nga topic ginatalk na ko na siya sa akong episode na as a queer person what's going on nga
naga-talking stage ko a lot. Kadungog ko ato kanang how to the center men. Ingana, and then ingana bitaw nga murag you're dating a lot of guys, ingana murag magkaroon pugag ka ng mga insecurity issues. So ano siya kanang mga topics, you know, that's what I talk in my episodes kay mo magoy ako gina-go through last year. So mura na siya, that's how I get my topics na sa akong episodes kay usually mag-upload ko once a month ra sa day. Kay schooling pa ang queen ato, pero karon kay murag nag-hope bitaw pod ko nga kanang maka-upload ko a lot kay wala na ba eskwela. So mura siya every once a month murag what is the main atake sa akong life right now. Mura siya usually insecurities, men, or you know, academic burnout. So that's how I got my topics there. Na ako'y ask kanang dili ba ka like mo pause and think ka kanang dili ba ko ma-cancel ani nga topic, or dili ba ko naaba ko'y maka-get ba ko ani different reactions from this topic, kung isulti ko ni or kung i-break it down yo ko ni. Break it down. Kuan, murag, you know, ikaw mo jud mismo kay ba mo jud guro ka sa feeling na you're an internet figure, na mo jud say ang all, na magyoy bus ang everyone. So murag you have to keep that in mind. For me this is just my personal opinion nga murag when I put something out there, murag okay, not everyone is gonna like me, pero at the same time dili pud pwede nga kanang magpatakar pug story and have the mindset nga not everyone is gonna like me. Kay dili pud pwede nga kanang taklasa kay kog mouth and then have that as a defense. Kay dapat as an internet figure nabiyay people who look up to you. Nya ako for example, murag akong audience kay medyo younger sila, like na ako a lot of audience nga high school ba, so murag kuan kanang para dili ko ma-cancel or para dili ko mo bash, I just have to be like very careful bitaw sa akong what I put out there. Is it kanang murag politically correct, murag mo sabay ba siya, mo align ba siya sa akong morals and principles. Ingana lang jud siya nga kanang dili bitaw ko na may times nga murag maka-think ko og jokes or content out there na medyo dark humor unya. When you know og dark humor kay medyo thin ice sabi na kay basin maka-offend ka guban. So kana murag even if I feel like kana siya nga type of content, if ako nang i-put out there nga na kay maka-gain siya clout, pero I stay aware na lang bitaw ana kay murag di ko ganahan nga mabashing ang queen. Ang ako pong mapansin ba, if 'di ba kanang gaina as you mentioned kanang careful kayo ka, kanang unsa siya na careful, like careful nga playing safe, or careful lang gyud ka, kabalo ka, aware ka nga kani nga butang dili gid ni siya pwede iingon sa internet. Both gyud siya nga kanang mag-play safe ko, and at the same time najay things nga you just have to say it with your friends, pero di pa din mo siya istorya sa internet. Nga na bitaw like maybe ako makitaan sa internet na ay ubang people na what they do is kanang you know, mo react sila sa mga current issues sa life or sa ubang tao. Murag I try to stay away from that kay murag I don't know, murag di lang ko ganahan nga dapat walang ko ilabot ana. Inga na lang jud bitaw kanang di lang magpataka. I feel like kanang ang tao ba kay nowadays kanang sa social media god gina-tie up nila ang authenticity sa isa ka tao sa like being play safe. Like for example, kabantay ka ni Sneer, the way siya mo lihok sa katong reality show, kay kanang pirmi siya ma-issue because people think nga wala siya nagpakatinuod or nagapa-playing safe lang siya because aware si Sneer na nakitaan siya sa TV, ginatanaw siya sa TV. Do you think nga kanang tama ra ba nga i-tie up na to ang authentic sa isa ka tao sa ilang pagiging play safe sa internet just for like kanang para wala lang gyud masulti ang tao sa imuha? Lagi kanang interesting na siya na question kay murag when you grow up ba kay people always say na your true colors show if masuko ka. Pero murag unfair sad siya sa usa ka tawo ba na ang imong true colors is only tied sa imong anger o sa imong negative issues. I think kana siya nga issue kanang murag authenticity and playing safe. I think i-change ang I think ang root cause gyud ani day kay kana bitaw ang mga tawo ang ilang mindset being true or being authentic means na you have to be blunt unnecessarily. Kailangan ka nga na kay negative connotations nga emotions nga na. Pero I think kanang being safe and being soft-spoken, being calm. If ingana gyud ka nga pagkatao, true colors naman na siya. You don't have to kuan para mo
di na ka kailangan mo tipas para mawala mo true colors, di ba? Oo. And I think nga kanang dili gyud na siya problem sa imuha, like problem na siya sa mga tao nga nagtanaw sa imuha because they shape you as something nga wala dili nimo ma-expect, dili mo ko ingana. So tama ra po nagyas ko na sa imo Kenti kay tama bitaw to yung maingon nga kanang ang true colors na na-instill sa tao sa atoa kay kanang mo na siguro niyang true colors kay lain na magbatasan. What if kanang akong true colors kay nganig yun na kanang na soft ko, nga buutan ko, na giving ko, nganong mugawas ra ang true colors pag malagot. What if rainbow di akong true color? Exactly. Like Roy G. Viv di ay ko, red di ko, ikaw violet. Di ba? Wala ta kabaluan na. Nya, kanang isa pod is, maong gusto na ko na istoryahan kay, di ba, naga-evolve, tawa ba? Naga-evolve man gyud ang internet and nagka-sensitive na pod kaayo ang mga tao kung mag-consume or kung mag-share or mag-communicate sila og like sa kuan ba content sa internet ba. Do you think nga kanang OA siya nga tanan butang dapat tagaan og opinion or dili ra? Yeah! Kanang need ba tanan butang kay need og reaction? Kuan, I think interesting mo gud na siya, balik-balik nilang interesting ba, pero interesting gud siya nga thing kay namo ang murag thing nga we're talking about kay di ba kanang mingon sila nga sensitive na daw kay mga tao, pero usually naay two people involved here. Ang people nga medyo younger, Gen Z, kita ang sensitive, and then naapoy mga, let's just say, people from the older generation, sila usually ang moingon nga kanang sensitive daw kay ta. So makita dito bitaw nimo ang divide nga kuan nga ang people who are medyo older, sila ang medyo moingon nga sensitive daw kay ta, and then kita ang moingon nga dili na mo na siya oversensitive, kanang we're just reaction paper gid kay reaction paper. Kuan siya kanang I think dili man gud siya ingon nga sensitive ang younger generation in a sense na dali mi ma-hurt or kanang dali mi matandog ana ba. I think mas careful lang gyud mi kay you know ang atong upbringing na natay social media, mas natay access to information, makibaw biya ka nga ay dili ni siya maayo buhaton. So kana namatay access to that information, so makaingon gyud ta nga mas sensitive mi kay kani nga type of jokes din na mi buhaton. Okay, let's say magbuhatag example kay para mas dali siya i-digest. Kanang let's say di ba karon mas sa Philippines karon mas aware ta nga na day mga certain slurs nga di na to pwede istorya. Let's say the N-word, nga na mo ingon nga sensitive do kay ta nga it's just a word nga pero kita mismo nanabi tay access to the internet. The internet maka-encounter gag og people nga black people, mahibalan gud nimo nga unsa ilang history na nagkay access to these information. So makibaw ka nga unsa ilang lives nganong dili ka pwede mo sayog N-word. So, in a sense, ma-careful gyud ka, and in a sense, ma-sensitive gyud ka kay di naman ka mopatol ani nga mga jokes. So, I think more gyud na nahitabo right now bitaw na kanang people just get these information as they access to these information, they know, they learn, we become careful unya. Now nga di na ta magpataka og joke, ingnon din ta nga sensitive. Kailangan jud ay nga dark humor ka para kana bitong feeling nga people think nga you can only be funny if you're offensive. If you need to be offensive para ma-funny, maybe dili ka funny to begin with. Real jud kaayo. If ang imuhang komedya kay maggikan gani sa kanang suffering sa others, pagpang-insulto sa others, or kana gyud dili gid na siya ingon nga funny. And also maong na storya ko ani kay lately daghan kayo og like weekly siguro daghan kay issues ginastoryahan, gina fiestahan, ingana. And also kanang, di ba, kanang sa sobra na to ka-aware na as Gen Z ba, kanang natay access sa internet, na maka-read o kanang, hala, dapat ni dili buhaton, or dapat dili ni buhatag content, or dapat dili ni siya i-discuss kay dili man ni pwede i-discuss sa internet. But, kanang naapoy situation like ginahulat sa tao imong downfall. So ginatanaw nila
ang every move na imong ginabuhat sa internet para mahimo kang cancelable. Mo nang ningon ko nga dili ba siya kayo dili ba kayo kanang sensitive kayo ang Gen Z ana. Gabi na ako'y nakit-an nga video sa TikTok. Gi-explain niya nga kanang ang cancel culture daw dili na siya murag productive ba in a sense nga kanang dili na ta mo cancel appropriately mo cancel ta because driven da by hate ana nga content creator kana ana na kanang nagpost ana ba or certain kanang public figure ba na siya so before pa siya na cancel or before pa siya nagbuhat og something driven na ta by hate ba nga kanang makamali lang gyud ni siya mo sakay jud ko sa hate train ana ba. Do you think appropriate na tama na siya nga kanang do you think sa imuha sa cancel culture ron naga-cancel ba jud data appropriately or naga-cancel lang ta kay hate ra gyud nato ang kuan siya nga yes kuan siya nga question kanang lisod siya nga question no kay nuanced siya nga question on sava kuan ano na lang me personally dili kay ko mahilig mag-engage with cancel culture. I don't think same productive siya in my end. I don't think na ako sa place to tell someone what they should do. Nga na bitang murag, these people are strangers, bang anong ako may magbuhat kung silang buhaton. Pero of course, in some extent, mo participate ko with cancel culture in some sense rasan nga maybe if someone nga maybe let's say artist or musician or whatever, yeah, they do something problematic nga kanang dili gid mo align sa akong standards. Maybe mo boycott ko sa ilang work or something pero this sad sa bitaw sa ingon nga kanang mag-post ko nga fuck this person or nga na murag dira siguro nga na kuan nga na lang siguro akong take ana kay murag when I was younger ba sayo magugay ko na kuan sa internet dai kanang Uy, same unsupervised kayo unsupervised na internet ba niya kusugay ko mo join og mga stan culture sa una mga Lana Del Rey ko sa una nga ipaglaban gyud ako sa nga na bitaw niya murag ana ang culture internet culture that I grew up with na kanang if someone magkamali ra kay murag ako just silang i-bashing og bonggang-bongga niya murag na-realize na ko na when you grow up bitaw and you like murag magkaroon yung kag life outside the internet murag ma-realize din mo nga dili kay siya productive or di kay siya for you pero magats magud po na akong internet nga murag ganahan sila nga mo hold og someone accountable which is something that we should all do by the way pero sometimes I think sad na ay times nga selective kayo siya nga ang cancel culture sometimes usually it's women nga like let's say pop stars like let's say sa pop stars it's always women nga hold to this kanang impossible na standard niya ang ilang male counterparts kay literally naanay criminal record niya mo sell out gyapon og stadium so nga na bitaw kanang ang cancel culture na siya merit pero at the same time kay naasan siya kuan problematic point na pa siya problematic nga mga aspects sa life ikaw dai mo kuan siya if nakay di ganahan nga if nakay someone like let's say artist or musician or kanang idol nga influencer nya mubuhat sila something times sa di man mo align sa kung values problematic man unsa man imong buhaton dai kung dili siya mag-align kay dili ra pud ko mo engage gyud or kanang if ever ko naka-engage man lang ko kay pahalt gyud na ko kay kung dili siya okay for me dili gyud siya okay for me and also I feel like mag-apply lang sa ko mo cancel kog someone if naagyug koy kanang experience with them nga they did me wrong dili lang kanang makita nako siya sa internet or makita ra nako siya nga kaning person na ni kay ingana gibuhat ni na ana I mean if na evidences okay na siya criteria for judging pero sa ko tama ka selective gyud kayo ang kanang cancel culture pero sa akong part selective siya in a way nga dapat na need ko nga naay experience na tao or need ko makakita unsa jud ang gibuhat kay dili masad ganahan mag-participate ana mga cancel culture and
Number one biktima ba ko sa una po og cancel culture. Ikapila gid ko i-try og cancel because Sama sa unsa. sama sa kana ang pinakalala jud is naabot gid ko South Korea ti. Inga na kalala ang pag gusto jud og cancel na yatos gid siya 3 months. Goodbye. Ni goodbye Pahuway. jud siya sa ni Pahuway. na paway sa Murag yun. tay murag dili na maayo. Pero kato gani something nga kato kay dili good to cancelable akong gibuhat ni kanta ra gyud ko og kanang Bashers, I'm sorry, lalaban ba ang army? Katura. Avas. Nya niabot ko kuha nato niabot ko og kanang mga sitaw ganay mga article sa internet mga hala kani mga tawhanan ni kay mga homophobic kay ngana-ana kay ang nagsulti-sulti man sila ato sa una og mga B-word, mga slur word, mga kuan F-word, may ngana ba. So napil akong naong dito smiling. Mo nang pag sa cancel culture tama gyud ka nga dapat na-adjoy accountability gyud. And then kadaga naman ta pang cancel og tao guys, namalik man gyapon sila sa internet. Buwat man sige gyapon sila content ana di ay pero dito ra gyud ko sa mga tao god na-cancel for no reason and then nangundang na lang because na-cancel sila for no reason at all because driven kaayo og hate ang mga tao ba like tan-awon lang jud nato ang downfall ani nga content creator. Wait, nakoy kuanday. I think sometimes ang cancel culture sometimes tinod yun siya nga driven yun siya by hate kanang murag maghulat ra gyud ang mga tao nga sometimes nga murag bitog maghulat sila nga i-project ilang hatred niya sa cancel culture nila mapagawas. Kay for example, ano ba, let's say na ay content creator nga na siya gibuhat nga problematic. Unya ang buhatan sa mga tao nga mang cancel culture kay ilang i-body shame ang katong content creator nga problematic. Unya if na ay content creator namang body shame kay i-cancel ba na unya they themselves kay ilang buhaton murag nga na bitaw murag mawala ang moral compass kay maghulat ra bitaw ang mga tao nga mo-bully and not actually take people accountable. Tinuod kayo na. And also kanang kana pong mag-cancel sila gani kay it's a way of projecting pod silang insecurity pod kanang ala i-cancel to ni siya big kay na siya gibuhat nga butang kay dili man gud siya mag-make sense Kenti if wala take for example ako na cancel ko ay wala ko na cancel and then mo sulti ra kagkalit sa opinion di siya ko ganahan niya ba kay nga na like dili mag-make sense ang imong hate sa isa ka content creator ba kay wala man siya na cancel mo wait ra gyud ang like ang tao mahulat lang gyud akong downfall para moingon dayon nga kanang I never find her funny or I never find her something like this or I never find her something like that. It's because kanang unaware ta ba nga gina-project na gud nato to mga insecurity ani nga atong gina-consume na tao sa internet which is kanang makalimot ta nga pwede ra gyud ta mo log out and mo breathe and mo say nga kanang it's not even that serious at all. Dili kay I think sad ba kanang cancel culture ay one of the reasons nga di kong participate necessarily or too strongly kay sometimes mahilimtan bitaw sa mga tao na the person they're canceling or nga na kay murag tao sad bitaw behind the screen not to be corny pero you know dehumanizing kay siya. I mean okay to some extent namagay people nga let's say kailangan mo hold accountable pero sometimes naay katong issue bitaw sa TikTok na naay like minor like 14 years old siya nya murag nag-post siya something about kanang murag bitaw siya na feel insecure kay he wishes na siya East Asian genes nga ano dong born siya Filipino nya murag like the entire internet the entire FYP kay they're bullying this kid nya unsa gud 14 years old tawon unsa may iyang alamag ana sa beauty standards and everything di ni maayo instead of educating him bitaw kay murag gibashing hin o siya ayo nga murag out of the line na bitaw kayo murag di sa maayo ba to think ba nga ang iya pong sa to East Asian something na jeans kay I feel like gikuha ra po na niya sa internet na he wishes to like to look like this na siguro ang gina-consume po siguro niya ng mga content ba kay kanang mga hala kanindot ani uy ngana and then mo nang makalimutan ba nga mobalik ra gid gihapon siya sa tuwa kay everyone is
on the internet ba. Mm. Kung unsa tuang igawas kay mo man sa expected mo pud na to ang ma-receive. So like kung if ever man gani ayon na lang gid mo engage sa cancel culture if driven na lang ba siya by hate kay like maklaro ra gyud isa po ni is kanang pag makabasag ko og bashing gina-think yun ako gibash gibad yun ni siya or kuan ra gyud ang nag-comment kanang insecure gyud kayo ang nag-comment kay maklaro man nimo ma-read man nimo na kay kuan ba tama guys mo read jud mi og comments mga comments nga maklaro na ko ang comments na gisulat di siya sa 13-year-old maklaro na ko nga minor ang nisulat ani na comment or tiguwang ang nisulat nani na comment or kanang kaedad na ko ang nisulat ani nga comment. And also kanang, di ba, 14, pwede na ba din na siya sa internet? Dili pa no? Or unsa ba? Kanang, I feel like kanang kulang ra pod sa supervision ng mga bata sa internet, mga dili ko dapat sila mag-surf sa internet without a parent na kanang nagkuan ba. Kay usually nagatana ko reels sa Instagram yun nagatana ko reels. Lala kayong mga minority na nagasayo nga halos makita na ang utong. Ingana kalala. Tapos ako, oh my God. Tapos like ang mga comments ba kay dehumanizing kayo kay mga lalaki nga kanang hoy, hindi ko ana. Tapos may mga comments na bastuson siya. And kanang ma-think din mo ba nga crucial ba yan na sa growth ang like sa ba pre-puberty ba tawag na kanang crucial na siya na stage ba ang mga like 7 to 17 na mga edad na kay kuan baya diha baya sila naga-build og character good gani and if gina-build nila ilang character sa internet lang ba sila sa internet dili base sa surroundings nila or sa ilang environment kay I feel like masad dili siya healthy marag sad siya cause like dili man sa kanang KJ or OA ra gyud na ayaw na po pag cellphone or ayaw mo pag ingana kay ga cellphone bagyapon mi sa una grade 4 storya mi simsimi kay kuan lang siguro more lang siguro nga i-supervise jud ninyo inyong mga anak teen like mo ana ang comments man god isay mga comments pud sa cancel culture makait-ani sa akong anak sundugon ni na unsa ba sala day nako na nga dili man ako na anak imo man ang anak ano man ani mo gipa cellphone nganong naman siya fb.com ay speaking of like social media sa mga bata even ang mga newborn babies na mga Facebook makitingan lang ka mag-add sa imo di ko mubaw di ko mubaw ana luoy gayon istorya ba ako anak ni gi-post jud nako sa FB ako nga naman mo mga mama kay magbuhat mo og mga newborn baby nga mga social media ginuo ko. Pwede ra gud na kanang kwaon sa mga hadlok kayo na kay pwede ra na kwaon ninyo mga picture ana mga bataan na bay pangbaligya na og asa dapit nya mga mama. Magbuot bang katik nga memories man na. Pwede ra gud memories nga private. No? Memories na may SD card. na may storage. As lang mahurot man gud ang storage sa pangitaan jud lusot. Basta ang gusto dili matuman pangitaan jud na siya og lusot. Mao gay na no niya. I feel like ready na ko ma-cancel. Ani nga episode. Ikaw lang bash. For Pass lang ox. Nya ang sad thing pa jud is kung ma-cancel ka no, i-bring up na pass ni mo like hala tinuod jud na katong nag-classmate mi ana bawo kay nagtiil like mga like Uy, kanang dili kanang wala na character development ang tao. Kuan siya dahil kanang mo murag again interesting sad siya again kay ako personally murag the person nga ako karon kay lahi na bi ako 2 years ago pero sa internet kay kuyaw pud no kay kanang imong mga post nga kan 2015 kay manggawas man gyud. Mangkalkal ba mga tao mangita jud sila guwe nga wala pa ni dili pa ni siya wa pa ko na satisfy ang sa downfall ani pangitaan ni Glosot. Classmate mi ana sa una bahok kay nagbaba. Pero ikaw dai
Day, ikaw, Day, if na... ikaw, Day, if imong, let's say, imong favorite na content creator or influencer or artist kay naa siya gibuhat nga dili mo align sa imong standards pero ang iyang gibuhat kay 2015 pa to. So 10 years nang nakalipas. Unsa man imong ma-feel? Mo comment jud ko ay kanang pass naman na. Because dili man go dapat dili gud na to like iana ang mga tao sa ilang pass ba kanang dili na to pwede iana sila ba kay nagbago gud nagoy time interval gud na grabe sa 10 years wa jud siya nagbago ti what if drug addict siya sa una niya karon kay sober na ko 15 years okay pasaylo na ti ko kay wala naman niya gibuhat ang dapat gibuhat ay dapat gibuhat ang gibuhat niya last 10 to 15 years. Ang isa is si Billy. Ay kapilan Billie Eilish ba? Ay kapila na siya ma-cancel kay magsigig queerbaiting ang buang. Unyang mauyab de kay laki gihapon. Di siya kanang queerbait or something ba? Ay kapila na siya ma-cancel niya mo. Mabasa you as a fan makabasa jud ka sa both sides gadi sa mga loving fans ug sa mga hating nga mga tao nga gina-hate lang gud siya. Nagoy mga points po ng mga nag-hate sa iyo. Ug napoy mukuan lang ba lang ba. And I feel like anang faces ra ni sa mga tao god. Depende ra pod sa faces kay nabay gravity po ng mga sala. Dili na pod maayo kanang just a face ra dili na. Kay na may mga sala nga tinuyuan. Napoy sala nga kanang face ra. Madadapag smile. Madapag smile. Madapag Eros. Yes. Malapag, sorry. Baliktad, Eros. I-explain pa di, pero bitaw, mo nang, kanang, ang ako masultihan na, no, kay, dili, kanang, more siya katong quote na nabasahan ako sa Facebook na po, sa blow up di, na, kanang, mura daw ni mo gikawatan ang ilang dati nga balay. Take for example, ay, analogies niya. Queen of Simili. Di kanang nanakasabag balay. Your new character development is now. Pero ang mga tao, sige pag ato sa dati ni mong balay kay mas naaman, mas klaro man dito, mas clear man dito imong sala. Mas defined man ka dito as a person nga kanang hala, kanay siya na tao, kay nga na. Ganahan man mga tao mo fiesta sa imong kwanday, sa imong mali, sa imong pas, kaysa sa kanang i-celebrate ang imuhang new beginning. Yeah! Ang matter lang dyan, no? Kay kung unsa ka right now, always if makita na po din mo ka ng genuinely remorseful na po sila sa ilang gibuhat. Pero kung dili sila genuinely remorseful and dili they face ang ilang gibuhat na sala, maybe need ni mo tanahon no kinsa inyong gipang-idol. Gipang-idol di ay. Correct. Kay kung unsa may mong i-consume good sa internet, kay mura siya ka ng unaware ka ba nga mura kay siya na part na sa imo. Tanawa si Billie Eilish na part of me na siya by Katy Perry. Ikaw, Day, feel ni mo, Day, kanang, unsay something nga, dili mo align sa imong values karon nga, makaingon yun ka nga, di dyan siya mao. Mang deceive ang tao. Kay Gambling ang sagot. Maulat sa intro. Mang deceive for example. Sige na. Go. Mang deceive ang tao, knowing manggod na ka ng public figure, mangyud ko ba? Na-connect na nako. Di ba? Public figure mangyud ko ba? So everything I say sa internet, bisag moingon ta nga dili man na siya kuan, di man na siya maka-influence kung pilion ninyo or unsa. Pero maka-influence mangyud ta kay naman gyud ta sa internet. Kanaro mangloko og tao. Take for example anak kay gambling. Hello. Say na. At first, abi ko kanang dili lang na siya serious ba niagi magkuha na naga-promote ko sa una gambling ba. Pero dili siya something kanang sa una ko ko'y buot and wala ko naga-think ba nga dili ra man ni makaon sa kay lagi napa ko sa like naga-think po ko nga sa mo download ag dili ana ra. Nya ibutang ra man pud gud siya sa ulahi sa video.
Pero dili na siya mayo guys kay na-realize na ako nga ang mga tao usay ra sila mo paldo sa ako ang paldo permi kay bayaran man ko dayon pagka human promote. Pero ang mga tao na nag-download anang gi-promote ninyo na gambling kay dili siya mo paldo. Paldo ra sa sugod. Pero kadugayan kay kanang mabot na gud kay sa point na baligya ng balay, baligya ng mga property ana like car ana or mangundang og eskwela onya kana ganing dili na siya normal kay gikuha na siya. Gikuha na daw siya sa World Health Organization. Tama ba? Ngaunsa day. Wow, na kanang ang gambling addiction kay mental disorder na siya ti. Dili na siya something jema-jema lang. Dili mo gyud siya choice kay makaingon nabigay like mga research ba nga mga sila nga nagyoy science behind sa gambling nya. Nabigay kay makit-an nga kanang bitong me personally ba nasad ko yung mga like family friends kanang akong mama mo story siya nga kanang nado siya mga kaila nga educated gid bitaw nya kanang nagyoy ano ba nga kanang nagyoy access sa information education ug uban pa pero mahulog yapon sila sa gambling bitaw so dili gyud siya maingon nga nami gyud siya kanang choice sa tao nga mo play pero dili gyud siya nga kanang diha ra bitaw gyud ihulog kay mao mo gana excuse di ba sa pang-deceive nga mo sila nga imuha man ang choice pero nabi gyud na entire science behind that. Kuan ba ya responsible ang both sides kay ikaw palamian ba ya dyan mo promote na uy naka 5M ko diri or 5K naka 50K ko diri paldo kay ko diri ana link click now ana dayon nya kita mo igor ata mo receive sa kwarta ko okay dagan na ni download ana usa pa man no yatay na sa ako need nya ikaw gani as an influencer dili gani ka mo gambling di gani ka mo dula mo igor ka mo ingon sa nga tao nga dula agod ni nanay nga na niya magpa-giveaway jud ka para convincing gyud ba na mo dula gyud ang tao mo download jud ana unya ang luoy ani ang imong audience kay mura man nimo sila gi-tailor gani nga pag gatanaw mo sa kuwang video download na lang po ninyo ang app deceive pud siya dai kay sometimes kanang na koy mga let's say kay ilang mga content creators ba nga ilang ipakita ang progress nga nila nga materialistic nga ay nakapalit na ko gingani ang ilang istorya kay agi sa ilang pag-play sa gamble dili bitaw nila ingon nga agi kay na paid ko for promoting gamble maro jud kayo maro gani which is naging transparent gyud ko ana ba nitugan gyud ko tinuod nga guys mismo ako di ko madula og gambling app kay kabalo ko nga dili gyud na paswertihay wala gyud kay swerte diha and kanang mga influencers kanang mga ubang content creators ubang mga public figures kay di po na sila modula ra na sila kung ipakita demo ba something demo unya kuan pag yan ano kanang mudaog jud nga sure uy bisig maunsa ko ani pero huy ara di na nanti ko abas maklaro na guys so gasa padulong pero bitaw kanang dili po na sila modula ni kuara na sila mo promote na sila because mas dako pa man nilang ma-receive kaysa sa inyong daog mo ginay mong isipon nga mas dako ang bayad sa mo promote o gambling kaysa modula o gambling let's say kadaog karog 5K per mong pildi kay 10,000 so more gyapong storya ha murag nawad-an ra ka og 5K kay pildi man nimo 10K nya mo na receive kay 5K like sa process na pagdaog nimo 5K ba kay napildi kag 10K mo na yung mga angay i-cancel box kay kanang kay dako good kaayo siya og impact pero ikaw dai kada siya curious ko sa imong take if na kay nailhan nga like influencer nga dili jud mega influencers like dili jud mga artista like let's say kanang mga people nga parehara natog kanang estado sa life bitaw nya let's say kanang influencer nga ganahan kanya ni promote siya gambling unsa imong ma-feel towards ana nga person like mawala ba imong respect or unsa ba ma-disappoint ko box kay namon gud tay mga buot aware ta sa to ang actions ba. So ma-disappoint ka because kabalo gyud ka kani nga tawo kabalo jud siya sa impact aning pag-promote og gambling apps ba. Though
mawalan dili gur mawala respect dili lang siguro ko makig-engage. Oh. Daga naaman koy mga nakaila na mga content creators na wala na ko ni-engage because they still promote gambling apps. And kabalog yun ko nga ang kanang, uy, katas ng paggagambling, no. Katas na, kay gibayaran sila nga mo promote nga kuan. Dili yun na katas silang hard work. Moingon sila nga, hard work ko to, no. Dili ginati kay kanang, nganong ginalabel na to ang isa kabutang as kana ganing hard work kung ang inyong gibuhat rice ng low core mo which is hard pill to swallow ba na nila kay if tanggalo ng promote kanang tanggalo na ma-promote o gambling apps or tanggalo ning gambling apps luoy na sila cause like unsa pa may lang other kung okay let's say basig naka-negosyo sila ana or unsa ba but what if kana ra gyud ilang gikapitan for like making contents na kada buhat na content kay nice like gambling apps niya. Wala na yung other things ba nagakuha na ng ilang pagbuhat o content. Luoy jud. Dili gyud ka makaingon nga naging honest silang hard work. Pangit ba yung hard work if nakay hugaw nga kwarta. Like nakay kuan na laing tao ba. And I feel like if sakit pud siya. Aside sa kanang maadi ka gambling, sakit pud siguro ang makatulog ra ka sa gabi thinking na kay gipang loko nga tao na mag-download sa gambling app. Kita ka tong movie nga No More Bets. Kita ko ato ti unya ang spoiler, skip na lang di IFD kag gusto mo tanaw sa movie okay kani nagpakamatay iyang anak nagpakamatay ba? Ay, nagpakamatay. Hapit siya matay. Nakoman lang siya. Ang mga store, ag katubitong sa No More Bets, kaya namugoy parts dato nga kanang ang gambling addict kay kanang bitaw maabot siya bisag asa mga ulos og kwarta kanang mura siyang di mahimutang mura siyang mabuang kanang desperate na kay siya ang family friends ako ang mama ingana bi mahitabo gyud as in like kanang bitaw mga stories nga mo chat nimo kadlawon or mo chat sa akong mama kadlawon nga mga og kwarta out of nowhere mag random kay ba ingana ang gi-show sa No More Bets unya ingana po biya sa in real life dai tinuod ingana yun siya nga level dai and then kanang gi-post man na siya sa Facebook or sa social media ba na need ninyo tanawon ng movie because tinuod jud ito like sa last gud sa movie kay naay giingon dito ang kanang tinuod siya na kanang tinuod siya nga nadyo ingana na operation yan inana Marshag na based on a true story which is makaingon ka ba nga wow hadluka jud no kay nagi mga tao and to think ba nga kanang mga ubang content creators or kanang mga tao nga naga-make og content or mga tao nga naay mga platform or mga kaila ginatao ba nga you think of them as kanang role model wow and then one day makita na nimo siya sa billboard na nag-promote og something gambling and stuff tas makakuan ka ba nga do they really think about their audience or nagahunhuna bagyod mo sa inyong audience sa mga fans ninyo sa mga tao nga nagatangkilik sa inyo nagahunahuna ba mo unsa ang impact ani nga butang to the point na niabot na gud siya nga ipapasa nga bill ba nga i-permanent ban gud ang gambling apps kay nga na gid kalala apektado tanan ba mapobre man or unsa ba madato I don't think nakadungog ko nga nay napildi na dato wala sila labot ana kanang mao bin ako buhaton kanang basta ma-bored bitaw ako magbasa ko sa mga stories sa Reddit ba kanang mga gambling laws nga kanang mga kuan gid sila magautang gid sila mga million mga 300,000 hadlok biya siya kuan wala gani gambling story nga hala success wala like always pero mga nag-promote katas ng hard working lulo tumbululo rog yun Jima as someone na nag-promote po no gambling app sa una kay diha sad ko ni kapit sa una ba kay kada video man 10,000 ana go butang ay adyan nimo ang kuan sa last sa ulahi dili siya fulfilling kuan siya di ko katulog mga gabi iti mag-aas jud kog second opinion sa kong mga friends sa mga friends ako sa una sa content creator na dili na ako friends abas pero
Mora gud siguro to iyang maayong nahatag sa ko. But like gi-paralyze ko niya ba nga kaning ang pag-promote og gambling kay dili ra siya kahalahian sa pagpatay og tao. Kay mura ra ka og kanang mura ka og nag-feast, mura ka og nag-savor sa imong successful sa imong pagka-success ba sa expense of others. Tama ba akong pag-ingon? Sa expense of others nga kanang grabe it samgyup there, samgyup here, kanang nakapatukod kag balay because nang loko kag tao. Ay mong balay matugkaran gyud nagkabuisit kay gitukuran ani mo kwarta nga nang loko kag laing tao. Mo na yung mga angay ipang cancel jud. Si cancel queen. Pero kabalo ko siguro dagag mga reactions ani ay nar magud na sa imo mukuan ka ingani nga na. But irresponsible no. Ginatanaw ra man gud nila ang isa ka situation as kanang dili ra gud kay siya serious. Like pwede ra ka di mo download. But at the same time, magduwa buya jud ang mga tao nga dili aware or mga tao nga wala kayo dili kay literate or mga tao nga kanang dili kay aware sa kadaganing resulta sa sige og gambling or dili wala jud sila kuan kay luoy kay niabot wi siya mga kuan niabot na jud siya sa even ang mga tawagan ng below sa middle class Basta ka na. Basta ka na. Kay ila na lang iasa ang ilahang luck diha na okay ang ako ang kita karon adlaw akong i-scatter kay basig mod paldo pa. And then dili ba na siya adlaw paldo katong niadto kog Jensa nagbasko ang tigulang sa kotubangan dugi kay siya nahuman sa scatter wag yun nabawi yan to 80 na 0-1 jud siya yan na pong gi-cash in hunahuna nila kay si kuan gali kay na-promote gali anin si kuan gani nya ang ipakita ba yan ng mga video kay mga demo kanang ala kato gali si kuan so more responsible bitaw nga kanang istorya nila nga imo ra gyud choice nabiya gi role nga i-play ang mag-promote ba mo na yung mga angay ipang-cancel guys mga content creators na savor lang sila success sa expense sa others at bakit ano na-learn mo sa today's episode? Kuan siguro, not necessarily akong learnings, pero akong ma-share siguro kay kanang careful lang ta, balik ni siya sa cancel culture day. Murag careful lang ta sa kung unsa atong istorya sa internet. Like, corny kay siya sa tinuod lang bitaw, pero ang one of the reasons yun nga kanang bitong murag ni stop ko cancel culture. One of the reasons sad kay pagka content creator na day kanang murag makagat ko sa una og mga let's say hate comments. Usually ako mga hate comments magud kay na siya certain demographic nga kanang medyo older people ba may sila nga kana sensitive kay di ba ako mga content kay usually murag validating advice something like that nya. Moingon sila nga Aira kayo nya murag ma-hurt kay ko ba sa una before nya ma-realize nimo nga sa cancel culture kay usa ka tawo tanan puro ra hate comments murag nga na bitaw murag let's just be careful and realize na kanang ang person that you're actively murag attacking or actively canceling kay tao pod siya ba pero again naagya po na siya nuance kay naman jud po yung mga butang nga angay gid po i-hold accountable. Ikaw ma'am siya sa man imong mga moral lessons nga i-share sa tong mga listeners aside sa kanang maging mindful lang yun ta bisag kita ang content creator or kita ang audience siguro if buhato na to na both as a viewer or as a content creator na maging mindful maybe okay ra gyud safe space ra gyud siguro ang internet if dili na to always dili ta naga-consume always og kanang content or media through hate kanang gusto ko masuko ron mag-open ka kog internet and then mag-spread kog hate I feel like kanang ang mga naman yung mga tao ba nga kanang ang ilaharang
murag ginahimo na lang exercise lang mind mga kada makakita sila o kanang dili nila ganahan is kanang type dayog na. And then wala dili wa ta naging mindful ba nga unsa ka ni akong comment makaapekto sa tao or unsa ka ning content na kung i-share karon sa mga tao unsa siya makaapekto if magsugod man gud ta sa atong pagka mindfulness ma-aware gyud ta nga kanang kitang tanan mga tao ra why cellphone or wala or na social media or wala. It's just that kanang you can be anything manggod sa internet. Mao nang naabusaran og taman na pwede ra gyud ka mobuhat og bisag unsa sa internet. But nakalimot ta ba nga kanang kita-kita ra gihapon ang nasa internet na mga tao gihapon ta without the screen, the camera, the comment section, the reactions and the shares. Dili na siya healthy gyud. And dili mang loko og tao. O dyan na siya ang main point ani nga video. Tama na, dili man loko og tao ba yung nga. Kung sa mga tao nga kanang nagplan og play, ayaw na lang jud guys. Kaya the system is designed against you. Yeah, always. Uy, kana ko ay mo nasulti na to. So, balik. The system is designed against you. Real! Okay, napadyo last, ang akong papa ba kay kanang nag-work ba siya overseas, yan na siya mga friends nga kanang hala, hindi mo yung story ay. Kaya bahala ni Sir Chens. Kanang kuhan siya ba kanang nag-work siya overseas, niya, na siya mga friends nga who worked at casino, said before ba niya. Amo na sila nga kanang lisod jud kay dagon. Ana na lang, let's just say like that. Nga lisod kay dagon. Dili gyud siguro ka makadaog jud. Kay unsaon man na nila pagkadato ug di ka nila pildihon. Unsaon man na nila pag like dako kain jackpot money para lang ipang deceive sa mo pero dili gyud siya something nga imong madaog mo gyud siguro imong mas dako pa imong pildi kaysa sa imong daog. Mara to siya guys. Good night. That's it. This is Miss Cynthia. So guys, thank you so much dahil sa Good Girl Studio kay Manapad. Kay dili gyud ni ma-make possible ning podcast if wala nila hang aesthetic na background. Aesthetic nga suga. And also, thank you so much sa Ata Sociedad Cebu Rentals kay kung wala pod sila wa po ko karon sa Cebu. Follow the si Kenti mong socials ti. Ang akong socials is ako ang TikTok, Instagram kay kenti.best.boy niya. Nasad ko'y podcast, Talks a Lot with Kenti. On Spotify. Also, kanang i-follow pod ko ninyo guys at Aira Denielle and ang social media aning KATIKaran. KATIKaran podcast. Nakalimot siya sa username siya kaugalingong podcast. Mura to siya guys. Mao ni ang KATIKaran Season 2. Ako ang inyong addicting, dili masuko. O dili na hati kay dili na nakamulat kat na girly di ay. Kani ang KATIKaran.